Oh no, it's raining, man. Talig 7 pa man. It's already talig 7. Alright. Good afternoon, guys. Talig 7 gyapon, no? Unsa may lami buhaton? Basa taligsik, bugnaw ang panahon. Lami kay mga pe. Alright. So karon pakita na ko sa inyo kung asa ko ga spot, asa ko ga tambay kanang mga inganing panahon. Diri lang gyapon within Davao City, guys. Diri ra gyapon ta sa may Turil. Naay overview diha nga pwede ta makatambay. Kay taligsik lami kay mo higop og init nga kape karon. So dili man ni siya long ride, dool ra ni siya nga ride. Pero I hope makakuan ko kung para makatuod pud mo ba kung asa dapit. Itudlo na ko asa ang dalan na. So kauban ako karon. Ako ang barkada, naka-aerox yapon ato siya na ulahim overtake ra taron. Sabayan ako siya nya, imit na mo ang among kauban. Ibos Kobe. Imit na mo siya sa kuan. Ay. Imit na mo siya sa may bangkal, tahimik, no. Kay tulo ta karon mo nang kauban, guys. Si Kenneth. Kaya ang Aerox nga bago pa 2019 model yapon V1 pero bago pa na 3 months pa lang gikuha. So dahan-dahan lang ang ating biyahe. Ay wala na ulan, let's go. Wala. Grabe sila, oh. Tawasan nila, oy. Pag magpalit mo Aerox nga V1, ingana ang problema, masunog yung display. Ambot lang po, wala ko explanation nga nung nasunog na siya. Ana sila sa init daw, pero naman ko mga kauban nga naka-aerox niya, mainitan man. So kuhan man gyapon, okay man nila ang panel. Mga tuwa na kuhan man. Mga rider, oh, watas kay sila, oh. So watas kay mga rider, oh. Tatot sa inyo adwa ka rider, watas kay mo. Ako dili ko watas, chill rider ako, takbong pugi lang. Okay, uy! Naugan ang dala, no? I-meet up sa nato akong kauban. Biyahe na ta, padulong Katigan, Turil, overview. Kami sa diri bangking ba? Kaya lang, diri na natulaton siya. Ikot na diri. Kuhan di sa 7-Eleven Bangkal, Tahimik Avenue. Daton sa natatong kaila dere. Okay. Okay, muna siya kung kauban. So laton sa namo, guys, balik lang ko niya. Ana mong kauban si Boss Kobe, naka NMAX 2020. Tara, boss, maggas ako diara sa Bangkal, Petron. Tagito. Wala si Miles? Si Miles? Wala. Tara. Tubig ako sa Petron. Okay. Magpagasa ta para makakuhan ta. Kaabot ta rin to, no? 50 lang good. Pwede naman na 50 pesos sa ratong gas. Dool raman to siya. Uy, rough road man eh. Wow, ninja, bay. Ninja. Gang kamay. Duta kay tingog, oy. Soon. Hindi mga palita na.
padulong Victorel. Pero na, ulas na mi. Shout out sa tong subscriber nga taga Ulas. Kabalo ko na iisa. At least, di ba? Natay subscriber sa Ulas, isa ka buok. Shout out sa imo Arlson. Shout out. Okay, Talomo. Napot tayo subscribers taga Talomo. Dua sila ka buok. Oh, shout out sa inyo ha kay Alfredo Diana. Taga Talomo sa Laliga. Diba? Kada lugar na tayo subscribers. Muna natagkuhan na ni. Muna natagtruhan ni. Bisag puros-puros yung loot. Hindi lang magsaba. Ayit lang. Just keep doing what we love. So straight ra ni guys. Padulong Toril. No? Oh, dito na itudlo lang ako kung asa mo muliko. Asa banda. Actually, duha ka bukagyanan dia. Pili ka mo agi sa main nila pero murag kuan magud ang main mo medyo boring sa agian. Diri ka agi sa Pikas, padulong Bayabas, crossing Bayabas ka agi. Diri ang murag thrilling dalan kay medyo ano siya zigzag ba. Naipaliko-liko gamay. Ang brake sa Aerox 2019 wala pa siya ABS. Although hydraulic siyang front, ang iyang rear kay typical drum brake, medyo dili kay siya mupaak. At least naman makakuan, pero anad-anad lang gud gyapon. Kay kung naanad kag brake na pitik-pitik kanang mga ABS, mga hydraulics na brake kuso mupaak, di ka makakuan ani, makuyawan gani kay siyempre naanad ka dito, mga late braking ba. Dugay ka mo brake. Pag abot ani, dapat layo pa lang advance na ka mag-isip. Mo brake na kadaan. Kay dugay mo siya mupaak. Di po nimo pwede kalito ng front brake kay patuwad man gawa man siya ABS. So katong sa mga bago karon ABS brakes na to guys. Katong bago na bitaw, katong gi-review nila mo to deck katong sa to Aerox 2021 2020. Kung lahi na yung porma sa naong mura nag Honda Click. Kapo na to kay ABS brakes na to. Nya keyless. Kung na kay susi-susi ba? Kani susi pa mga ani. Pero okay ra. Ang importante right. Dili importante kung unsang unit nimo. Ang importante malingaw kasi muhang travel, di ba? Mura na siya importante na. Nakuha gani na test na gani na akong capability sa akong R3. Hapla maging actor dito. Sa last video na ko, tanawan ninyo na hapla ko rito. Biyahe na mo bukid nun. Daghan to siya factors nga nahapla ko. Ay ang kuha na to no. Ako ang isa ho ng mga factors. Ang unang-una ana sila ligid daw. Kuha na akong ligid. Medyo worn out na. Tapos stock pa to na ligid sa R3 katong Dunlop Sport Max. So ana sila dili dato advisable igawas ang performance kay medyo delikado lean kay di siya mong kapit. Tapos ang isa pa ka factor, ikadong factor ato ang tire pressure no. So tanaw gi kuan ako gahi kayo ako ang tires ato na time. Nasubraan ka gahi kay naanad mo gud ang kuan nga na ako'y back ride sa imong mo nang weight. Magbase kasi mong tire pressure sa imong weight ba. Kung na kay back ride syempre mas mubugat, mas gwapo gyud ang taas-taas og tire pressure. Pag-abot sa ako nang ako kay ako na lang mang isa moto wala sa ako nagkuan na wala na ko na bantayan ba, wala na ko na adjust ang tire pressure niya. So mo putong isa ka factor. Tapos ang pinaka last na factor, pinaka main nga factor kay ang kuan ang presence of mind sa rider no. Wala ta sa kondisyon nato para mag-ride tapos gisugal ya po nato. Bale kulang akong tulog ato nga time. O dili man punto siya kuan enough mga kuan, pero dapat lang jud guys, advice na ako sa inyo ano, pag mo ride mo saktuhan yung tulog ay magka kuan ba kay kuan mangod kung dili sakto imong tulog imuhang decision making ba kulang.
Ano murag delay bitaw. Lutang ka ba lutang. Delay ka, di nakaka-desisyon, di nakakauna-una sa mong safety. Mo to. Pero unsaon man, ang rider matumba na pero kuan po na tutumba pero di susuko. Yan tayong mga riders eh. One blood tayo eh. One heart, one blood. We are riders. Uy, nana to sa Turil. This is Turil Davao City. Napot tayo subscribers diri. Si Boss Jerry Idol. Napot tayo idol diri nga vlogger. Si Mr. Marley. I-check ninyo ilang channel. Naka R3 na siya. Power kay na iyang channel kay no kanang how siya mo dala og kuan ba daghan kag matun-an mo tanaw ka sa iyang mga rides sa iyang mga vlogs bali daghan kag matun-an. Nata dire hapit na ta Turil na ta crossing nga taon nag-record pa ba nag-record pa turn right nakabutang may turn right nakabutang di amo muliko sunod abot dere. Uy, ni signal ko yun. Hazard man dayo no. Umani mo right dia. Turn left ka. So kani nga dalan padulong ni siya Eden Nature Park. Ambot kung open sila karon pero murag tungod sa pandemic nag-close sila or limited lang ilang persons makasulod. So mo ni siya ang dalan niya. Muri putagi. Ay guys, kung nang mga suggestions ba kana mga matukan lang bitaw kana dool ra pud. Pwede na to natukan nya. Kung nami motor, pwede ko ninyo sabayan. Ning na lang ko i-message lang ko ninyo sa Facebook. Kay ato ang tanaw no kung pwede na to adto ng area nga inyong ginaingon. Ang mga spot lang good ako mong good guys. Silikog ka ng mga nindot na spot, nindot ang dalan, nindot ang view. Paunaw na to sila kay net dere. Ay, mga bagtik na sila sa top speed okay, una Boss Kenneth kana to si isa Boss Kobe record pa ba? Record pa ito to si Boss Kobe sa iyahang NMAX Roro, bugnaw ng hangin guys mura na kung nasa Buda adto to sa Buda ay okay dito Buda deh yung motor nature lang good tapos kurbada likot ka kurbada diba gusto ko ako ang backride ato ang OBR na stop ko kaya di siya gusto ang kurbada tag sakto kaya nga naman ay hantok mo dyan sa kapong magkuhan ingat kita sa bukid ini ito sige
Kobe. Yes. Kau ba nakakong boss amo? Boss amo manager. Wala lagi si Miles, no? Shoutout sa kay Limitless. Sa di ay. Kahit kay diri dagan nagtao karon. Kapo mo adto diri. Mga weekdays para wala kay tao, no. May mga pe. Kuya dito. Eh, di ba nagsaysay. Mga pe sa me. Nah, pre. Uy, nagtaligsik na. Abtan na ni ba? Sa ubos ano kasi. Ade, wala man sa ubos. Dito. Thanks. Pauwi na kami. Thank you for watching. Like, comment, subscribe. Limitless Davao.